19 anyos nga dalaga nga unang gikataho nga na missing sa lungsod sa Konsolasyon nakabalik na sa ilang dapit. Wala kini dagita, inay mikuyog sa lalaki nga iyang gikarelasyon kini matud pa sa inahan sa dalaga. Ani ang report. Naibtan og tunok sa dughan sa Kabalaka ang inahan nga si Marifel Auman human nakabalik sa iyang kiliran ang anak nga si Jerica, 19 anyos. Natultulan niya ang himutangan sa anak dito sa lungsod sa Tabugon pinaagi sa informant sa social media hinungdan nga nagpatabang sila sa kapulisan sa lungsod. Dito naabtan sa inahan ang anak, kuyog ang lalaki nga iyahang gikarelasyon. Matod sa inahan nga nangayo og pasaylo kaniya ang anak ug ang lalaki nga wa makapahibaw kaniya sa ilang nahimutangan. Nangayo sa pasaylo sir ningon sa nadili na sa muusab. Sa yun nahadlok ang inahan human magkadawat og chat message gikan sa dalaga nga gibalibag siya sa kabatuan. Pasabot sa anak nga hubog ang lalaki ni atong tungura ug natukmod siya ngadto sa kabatuan. Nahitabo kuno kini sa dakbayan sa Lapu-Lapu diin unang nagkuyog ang duruha. Salamat pod sa nagpahibaw in town na nagitug-anan jud in taon kuning mo. Nagkasabot sila nga moadto sab sa Tabugon tungod kay aduna man sab sila kaila sa nasoy dapit. Samtang gitug-an sa inahan nga nang luod ay ang anak human kasab sa iyahang amahan. Punan pa nga nagkaproblema ang ilang pamilya hinungdan nga nakahukom kini nga mukuyog sa lalaki. Kung ang inahan ang pagbuton gusto niyang ikiha ang karelasyon sa anak apan dili man mosugot ang anak kinsa dili naman minor de edad. Mihangyo ang inahan ngadto sa mga netizens nga sabton ang dalaga ug dili na iba sa social media kay makapasamot kini sa stress sa iyang anak. So nadili na unta kay basin niyang mo lain na sa makuan sa iyang utok sirba. Na mukuan basin unsa masud na sa iyang hunahuna mauwaw na bakaha. Samtang nagpaabot na lang ang kapulisan sa lungsod sa Konsolasyon sa final nga hukom sa pamilya kung musangat ba kini reklamo o dili batok sa lalaki nga gikuyugan niini. Ang among opisina open pagyapon pero ini possible nga aksyon sa iyang ginikanan ngadto sa lalaki. Kauban si John Solon, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.